Unsa may baruganan sa ato mga congressmen. Niadtong milabayng tuig, namirma to sila mga higala, pero pangutana karon tuiga mo pirma pa baghapon sila. Straight to the point. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, sundanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, Council of Elders and Leaders dinhi sa Sugbo ni pirma og resolusyon aron ipadayag ang ilang suporta alang ni Vice Presidente Sara Duterte. Straight to the point. Nabahin sa mahigalang katawhan sa pagkakaroon, labi na karong adlawng Lunes, mauna mahigala ang formal nga pag-voting sa plenary labot sa impeachment case batok mahigala ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Ato ning hatagag pagtagad kay matod pang Congressman Terry Ridon na anas rin nakuha mahigala nga mga boto o kanang 1/3 votes. Gamay-gamay raman na mahigala 1/3 votes sa mga kagilaan sa House of Representatives. Kinahanglan na kag 106 ka mga congressmen kayang-kaya nga kuhaon. Pero mulabaw pa ni ana mga sukitig paminaw matod pa ni Congressman Terry Ridon. Ang pangutanan lang ini mga kagilaan o pila gyud ka ang mga congressmen ang mupirma. Unsa masay baruganan sa mga congressmen nga mga taga-Sugbo. Straight to the Ato point. ni hatagag pagtagad sa paduman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang dugang mga balita mahigala sa kauluhan ug bahin sa nasod. Lead counsel nga sika ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga sa attorney Nicholas Kaufman ni withdraw isip defense counsel ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Matod pa ang kontrata ni Kaufman kutobra karong nga tuiga mga kahigalaan. Straight to the point. Malagmit ang pamilyang Duterte doon na sila mahigalay laing abogado nga mo handle mga kahigalaan sa lain na pod nga stage sa maong kaso. Straight to the At point. pagtagad sa pasabaduman mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Vice Presidente Sara Duterte ni basol ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa padayong pagburot sa utang sa nasod o pagkawagtang sa oportunidad sa mga panarbaho. Straight to the point. Ini uguban pang mga eskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong radyo sa 93.9 IFM. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Now sa pikas bahin mga kaigalaan, dunay karon magud mahigalang adlawng Lunes, mauna mga higala ang voting. Mauna ang formal voting sa mga congressmen didto sa plenary kung mubuto ba sila o dili alang sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Si Congressman Terry Ridon miingon nga kayang-kaya nga kuhaon ang 1/3 votes. O ako nagtuosad ko nga kaya ginalang kuhaon na kay gamay naman ang 1/3 votes. Unya doon na may 55 votes daan nga pundo dito sa House Committee on Justice. So kinahanglan lang sila mahigalag 51 votes na kinahanglan para maka 106. Kanang 106 mo na 1/3 sa 318 ka mga congressmen. So kaya nilang kuhaon. Pero makaabot ba sila sa pareha sa una? Dako pa ng pangutana pero dili na siya material. O gusto na mahigalang ipadagyod ang articles of impeachment ngadto na sa Senate. Kinahanglan mga kagalaan og 1/3 votes ra ang gikinahanglan. Straight to the point. Unya tungod ana, daghay nang utana kining atong mga congressmen, nabatoy mga naong sa mga congressmen dong. Murag na atay mga naong no. Katotoang kwan. Unsa may baruganan sa atong mga congressmen? Niadtong milabayng tuig, namirma to sila mga higala pero pangutana karong tuiga mo pirma pa baghapon sila. Straight to the point. Mo ni anda kong pangutana. Pero mo lagi na, kini mga congressmen dili nila lim ilang nadangatan sa karon. Kay mura nagbibingka mahigala nga init sa babaw, init sa ubos. Doon na mahigala pressure sa taas, doon na po'y pressure sa ubos. Straight to the point. Pressure mga higala sa taas dito sa Malacanang.
pressure sa sa ubos mahigala gikan sa mga tao nga delikado unya kung ang katawhan mahigala mo ribinta inig-abot mga kagalaan sa 2028 nga eleksyon. Straight to the point. Kay nahibaw ba ta mga higala nga kanang mga ubang distrito din ha. Puwira lang og congressman lagi ka nga ligon gyud kadaan sa inyong lugar. Congressman ka kanang imong distrito mura og wa gi ka threat ana diha. Ha? Namang gyud kay doon na may mga gamay ra man ang distrito masuloy-suloy mga sa mga congressmen. So og na kautang o kabubuton nimo na halos tanan nga mga tao diha sa imong distrito asang namatay adto ka asang pangadog dili makayo sa nasod ang pagpa-impeach si Sara makabahin-bahin hinuon og tan-aw nimo medyo alanganin dili maayo mga higala di ayaw pagpirma inana ni Store kay lisod man kayo no labi na kung ang congressman ron lagi og medyo alanganin mga higala sa usa ka distrito. Kay kanang imong distrito kadako ana or kagamay anang imong distrito do na maging interesado anang managan day. Nagdiki-diki lang ang uban mahigala. Labi kay presidential election gud karong nga 2028. Straight to the point. Lahi to milabayin 2025 kay midterm election to. Ang uban mga higala way mga kontra kay wa man goy mudagan pagka presidente anang midterm election so dili kayo siya election mga higala nga medyo alegre. Dili in ana ang competition. So, pananglitan og karong 2028 kay presidential election man, mamutang gyud na og mga kandidato sa ubos. Kada mga presidential sa mga sukit tigpaminaw. So, butang gyud nga kini mga distrito, doon na gyud mga managan na diha. So, tan-aw na diha karon og banaon na diha karon asa dapit ka nakapaldo. Imo bang palabihon ang pagkapaldo ni Store or palabihon nimo ang mga tao or depende pod kay bisan pa man og inyon ka og wa ka napaldo nya na pressure sad ka mga higala kay dunay mga panaa dito sa taas. Wala kining congressman bitaw di nilalim sa ilang kwansa karon. Unya i-confront man gyud sila karong Lunes. Voting man gyud karong Lunes. Mag-iyahay na po nagpasabot nga sa mga tao nga saon taman nga napugos dito sa Malacañang mo nimo una. Wa tay project ining mahimo kung panalitan magtuman mi sa mong gusto nana. Pero ato ni tiwason mga kaigalaan kay so far murag dunay mga congressmen sa Sugbo nga nagpapulso sa ilang mga tao day. Dunay uban, no? Nga nagpapulso sa ilang mga tao kunuhay nagpost og kuan unsa may inyong gusto mo butar ko or dili sa impeachment ni VP Sara. Kay aron ang mga tao og unsay pulusos mga tao mao kunuhay iyang dalhon mga higala ngadto niya inigbuto na ngadto na mahigala sa Lunes pohon. So na uban ana nato ni tiwason lang unya mahigala mid kuan magud bagdaon mga tong Facebook o tiwas lang taon niya taud kay mag RMN 558 Manila sa ta. Dayon mo balik ta lang tunduga mga komentaryo mga sukit ti paminaw. Apil sa tong isgutan kining pag-withdraw sa abogado ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga si Nicholas Kaufman mi-withdraw mga higala isip iyang lead counsel sa pagkakaron. Pero matod pang Kaufman nga doon na sa gipirmahan nga kontrata nga nahuman di ay ang iyang kontrata. Straight to the Ato ni point. pagtagad mahigala karon totoo human lamang usab sa RMN 558 Manila nga mosunod na karon dayon. Publico. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Okay, mga kaigalaan, atong aritas to mga issues karong nga buntaga. Usa sa mga issues gyud kay kini si Vice President Sara Duterte mga higala hapit tanang issue gip hapak nito niya. Unya kini karong bag-o ato mga higalang tukion kay matud pa si Vice President Sara Duterte gipasanginlan nga sa dihang diha pa sa DepEd ang iyang staff usa sa iyang mga staff sa DepEd nga mao si Attorney Pua iya kuno kining gilabay og laptop. Straight to the point. Kabati ka ng istoryahan indekin mo gipa dagan nga istorya karon nga kini si Sara
lahi gyud utok kini si Sara kini ni ang kuan gini dili makapugong sa iyang emosyon kay ngani iyang gilabay mahigala og laptop si Attorney Pua. Da atong itapad ni si Sara og si Attorney Pua. Nan ang ato ini mahigala kay kung dunay pasangil gusto tang mo verify kung tinuod ba nang maong pasangil. Ha? Kung tinuod ba nang pasangil kay lisod ba sa kaayo mga higala karon panahon na gud nga ni-declare na Sara nga mudagan, simpre tanang atak iya gyud mga higalang sawon. In fact, bisag wa pa sa mo-declare mudagan, gitirahan ang gyud sa daan. Katong Quadco mga kagalaan, sunod karon ang House Committee on Justice na gyud tanan niya ang tira. So appeal ini mao nga kini si Sara kung pananglitan mada ang mga tao aning istoryaha makaingon wa gi angay de ning ayo de himuong presidente. Kay lahi de sagkwan limang kadili makapugong ang iyang staff mahigala abogado pa gilabay niya laptop. Straight to the point. Tinuod ka ng istoryahan ni Store o butang-butang ra. Muna nga kung makabati ka ng aligasyon na kung tinuod manggaling na makaingon ka nga lisod og may mahimong presidente. Lisod. Pero sa di pa ka mutuo, kay kinahanglan man mahigala nga di ta mutuo dayon, ato klaruhon nga doon na ba ebidensya nga nagmatuod nga nang hapak si Sara og laptop, nang labay og laptop or butang-butang ra kini, ha? Kay kibaw ka mahigala karon panahon na grabe man ang mga butang-butang sad. Pwede nga tinuod, pwedeng dili. Nan kung tinuod, nangita ta asa man ang ebidensya. Asa man ang video, kung naa may video gani nga gihapak og laptop. Asa man ang picture nga dunay gihapak og laptop, wa may napakita. Straight to the point. Muna nga maka ingon ta di ka ni butang-butang rang istorya ha. Para pagpintal gyud mga higala og dautan nga image ni Vice President Sara Duterte para ma-discourage yung mga tao ni Store. Nga makaingon ang mga tao daw ay ayo, dili maayo mahimong presidente. So hinay-hinayon gyud mga kagalaan og kanabang madaot ang iyang dungog. Kaya na, maginang politika mga sugiting paminaw, no? Iyahay maglinabayay og lapok. So si Sara mahigalap gilabay gyud og maayo og lapok hasta mga kagalang butang-butang didto butang-butang dire. Pero sako nang gingon, kung naay ebidensya atong tuuhan. Asa man ang video nga iyang gilabay og laptop kini si Attorney Pua. Straight to the point. Og dunay CCTV ni anang DepEd. And I understand na magina mga CCTV labi na opisina mahigala nga naa diha ang Vice President. Doon nagi CCTV anak dekin. Vice President unang naa. Kinahanglan man na monitoro ni mga higala iya mga lihok sad diha sa opisina kay simbako niya ang safety ba. So muna nga ang ato pangutana naabay CCTV nga mag-support nga kini si Attorney Pua iya mahigalang staff kani adto sa DepEd gilabay niya og laptop. Straight to the point. Doon na ba'y picture nga gilabay og laptop kay kung way ebidensya makaingon tabutang-butang na kining tanan. Straight to the point. Muna nga ato ni ahagon og mayo. Kay lisod man kay mahigala magmugna-mugna kag istoryas pagkakaron unya way ebidensya. Muna ang mga tao mga kagalaan sa di pa tamutuo ato masusihon daan gyud. Ikaduha, wa may napakitang CCTV, wa may napakitang picture. Ang sunod, doon na ba'y nireklamo? Aron nga, masuta na to ba? Kining gilabay, alleged nga gilabay og laptop, nga maos Attorney Pua, nireklamo ba nga gilabay sa laptop? Straight to the point. Kay kung pananglitan mga kigalaan, klaruhon to ba kay pananglita gilabay og laptop, ang una mo reklamo sa Attorney Pua day, mahimo pag abogado kay labayon kag laptop. Unya human, mo padayon niya po ka ng trabaho diha binuang sa istoryaha dayo. Para na ko abogado ka, may manugot na kailan trabaho indikin. Unya karon padayon sa mahigala nga loyal ngadtong Vice President Sara Duterte. In fact, usa siya sa mga defense counsel ni Vice President Sara Duterte. Muna makaingon ka nga klaruhon sa tuha ay sa di pa kumutuo ang akong unang pangayoon na bay ebidensya. Kaya lisod man ko kay kanang pagmugna-mugna og istorya mga kay nasayon ra mo guna. Mao sad ni kining kang Governor Pambari 4. Doon na mahigalay atong isunod na unyang isyu ha kay doon na mga higalay mga pasangil batok ni
Governor Pambali 4. Ang akong pangutana, pasangil na tinuod ka na or way ebidensya. Ano mong tama kay galan sa ebidensya kay hibaw na kaning politika. Daghan magoy mo himo-himog istorya, mga fabricated stories ba para madaot ang usa ka tawo mga kagalaan. Para madaot ang usa ka politiko. So kining istoryaha, si Sara Duterte nang labay kuno og laptop ngadto ni Atty. Pua. Ikaw og tinuod galing na mga kagalaan pagkabatik yung batasan ining Sara. Way angay nga mahimong presidente. Kung sa di pa ta mutuo, ay sa kay kining abogado ta di man ta daling patuuhon day. Ang abogado dili daling patuuhon, mutanaw ta nabay ebidensya. Wa may napakitang ebidensya. So makaingon mga higala, abli ang posibilidad niya imahimo ron istorya ha. Straight to the point. Aron pagdaot mahigala ni Vice President Sara Duterte. Kaya nga una na itong pangitaon, pag ingon gilabay laptop, number 1 naabay ebidensya, naabay naka-take og picture, naabay naka-video. Alon nga maligon ang pasangil nga tinuod nga nang labay laptop si Atty. Si Sara. Ikaduha, kung nang labay laptop, di ko mutuo nga si Atty. Pua mahigala usa sa mga maayong abogado ba yan eh. Atty. Pua, in fact, appeal witness defense counsel ni Sara. Inanang imong profession lawyer ka, matay bisag istoryahon lang ka sa imong amo day nga wargot nako kaangay nimo. Ayaw mamutos ta oy. Mayo man og wa na gyud kay kaadtuan lain. Ha? In fact kanang mo serbisyo kanang DepEd mahigala og mo practice ka og sa imong pagka-lawyer, mo focus ka sa imong practice mas dako pa makita as practice day. Ang imo lang ana ba nga pasyon maka na imong naada sa DepEd. Gi-invite ka mahigala nga mo serve din dapita. Para ng gobyerno god gi-invite kang mo serve ka. Pero inyon tamang higala nga kuan dili kay ko magkatuo magod og abogado mahigala gilabay laptop. Nya okay ra nimong gilabay kag laptop. Straight to the point. Number 1 ka ng abogado unayon. Kamaog na mo pasakag kaso dahil mo na mo pasakag kaso. Ha? Kay usa ka na kadakong insulto po sa pagkatao oy nga abogado ka gilabay kag laptop. Unya human nagpabilin paghapon kada sa DepEd. Hantod nga ni-resign si Sara sa DepEd. Asa DepEd Secretary una pa nawa pod si Atty. Pua. Unya hantod karon gikuha sa Defense Council. Mulaban ka anang imo kong kuhaon Defense Council gilabay na ba kun mong laptop? Medyo kanang istoryaha mahigala og atong balansihon ba? Balansihon ang istorya ba? Medyo dili maayong istoryahan kay ingon ka butang-butang ni istorya. Butang-butang ni. Kay bisag kinsang empleyado, bisag dili abogado gani day, labayon kag laptop day. Kanang kasaba sa manager, kasaba sa imong boss, imong amo, natural na, part na sa trabaho. Part na sa trabaho. Doon ay uban mga higalang, sensitive na makasabaan, mo resign o di okay. Kaya nga naman, lisod man sa kayo, ikaw ay manager, ikaw maoy head anang opisina, di po ka pangasaba. Na may panahon yun nga, ang imong mga tao, kinahanglan mahigala nga imong i-guide. Nga mo na, o di maminaw, imo i-call ang attention kadugay makakasaba kagyod. Pero kanang kasaba ako na anad kay ko na indaykin. Gikan magugubong radio day. Grabing kinasab-anay namo dito ni Storm. Pero sa sige na mo ginasab-anay dito sa Bumbu Radio, dito ko nakat-on sad. Mo na ako di ko mo kan mo ilay pang utang kabubuton dito sa akong gigikanan daykin. Mo nang di kana bitawng mga gikan ko dito nga estasyon dili ko mo saway kay maayo to nga mong training kanadto ang butang karon basta nung training mo kanadto day porbida kasaba di ako kasabaan ko buntag ni gahapon kasabaan ini kaabot sa weekly meeting kasabaan sa gihapon kino na man ako nadangatan kanadto grabe may kag kinasabaan na nako sa una pero part na sa amo lang sabton nga part sa trabaho mo kat-on sa talabi pa kanang bag-o pa kang gradual sa academe. Gusto magutag ka ng, kuan ba? O sa una pagkakat-on, o na gyud mapay pagsugod nimo kuan na gyud ka. So natural nga mo agi gyud ka na. Kana, mga kasaba, part na sa atong kuan usahay. Kaya na may usahay, may galang mo likoy sa tapanagsa. Na may panahon makagalaan nga, lisod ba sa gunang wa na gyud makabadlong sigud nimo day. Bisa pa kanimo dako na imo langgo, na gyud makasulti sigud nimo. Kay lisod man kay wa say maminaw, wa na sa kay paminawon. So kanay nana makasaba-kasaba madara na. Pero labayon kag laptop ug tinuod man ganing labay laptop, di ko mo to ang abogado ilabay laptop nimo. Padayon kag gyapon trabaho indakin. Wa automatic na
Wa nakakauyo nako Vice, gilabay mo ko nimog laptop. Ayaw ko glabaya, professional man ko. Parihata lawyers. Ako mabuhi ko, wata din mabuhi ko. Mo practice ko. Ha? Itatar ko as professional. Bisag kining atong mga staff pananglitan, makasabaan okay. Pero yung taglabayo ni mo nag-cellphone day, naahinoy politiko ng labay cellphone, kadto doon nag-ebidensya. Doon na may nakasulti ginato nga, dito sa circle. Nga mang labay gitong politiko ang cellphone. Oh, ang labay microphone, naman yun. Katos kanhi Gobernador Gwen Garcia ba? Ang microphone gibunlot yun. Naay na video yun, nagi video. Ha? Inadto to siya pero kanang way video, way ebidensya asa atosan tanawon na klaro ba di ba? Ha? Kay kanang abogado, mga kaigalaan, sa imong nadangatan, sa imong profesyon nga lawyer ka, duhagol ka kurso na imo nahuman. Ha? Di man ka pwede mo eskwela law, ug wa ka maagi gyud og at least nakahuman kag BS degree nimo. So nakahuman kag 4-year course, bisag unsa nga kurso, unya mo proceed ka abogasya, sa laktod nga pagkaistorya, mahuman nimo abogasya 8 ka tuig kana. Nya labayon lang kag laptop. Mo na nga di ko mutuog dili mo resign sa Attorney Pua kung gilabay sa laptop. So mo na nga wa man mo resign sa Attorney Pua. Number 1, why ebidensya, why video, why picture, why CCTV, sa Attorney Pua wa pod mo reklamo. Wa pod mga higala within sa DepEd day nga kanang nabas lang meeting panalitan nga mo ini pasangil. Wa salaktod nga pag-istorya kini mga higala hinimo-himo kini fabricated nga istorya sa gawas. Dili gani tagasud mga kaigalaan. Straight to the point. Ano, plangka-plangka pag-istorya ato mga i-analyze og maayo ba? Atong palawman ang atong pagsabot nining mga issues. Kay lamang kag mo pasangil ka mga sukid dig paminaw. Musangtop sa muna tinuod ba kani or butang-butang lang ni aron gyud nga madaot si Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Ha? Aron gyud madaot. So niining isyuha makaigalan in particular og imong timbang-timbangon medyo layo sa tinuod. Ha? Kay balikon ko dakong professional lang abogado og asa nimo na manarbaho dili kinahanglan labayo nimo na og ano dili kinahanglan istoryahon nimo na gamay mga higala nga tinarong lang kapag istorya way problema. Ha? Way problema kay mabuhi man ka sa lain nga kuan. Daghan man kag kabuhian. Ha? Kanang pagpasar nimo bar exam, it's a turning point sa imong kinabuhi. Straight to the point. So ganahan ka lang yun. Pananta mag-teach ang abogado, giganahan nga mag-teach. Muna akong tanaw ha, ganahan mag-teach ang abogado, muna na ay mag-teach. Okay. Pasyon niya ang pag-teach. Pero imo niyo nga, tangtangon yung pagka-teacher na, way problema, oy. Naman ay daghang madtuan. So muna nga kining pasangila, medyo layo ras tinuod. Kung ato mahiga lang i-evaluate, layo sa tinuod. So, gihimo-himo kining istorya, kay wa may ni-testify. Nga na mo testify nga naa sa duol. So, himo ning istorya ha, nga tagagawas ang naghimo-himog istorya. Unya gipakatap mga kaigalang istorya, buhan kadto mga tawo nga daling mutuo, mada. Pero atong palawman ang atong understanding gamay. Natay padayon karon tawo sa man lamang sa pipila ka pahinumdom. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Now, atong ipadayon mahigala tonduga mga hisgutanan rong buntaga. Ato balik-balikan gamay ha, kining pamasangil magod mga higala. Pasangil, batok ni Vice President Sara Duterte, mahimo na tong tuuhan. Kana kung doon na ebidensya. Pero kung way ebidensya, mo atras ta gamay, kay basig panaot ra ni. Pamulitika ra ning tanan ni store. Mo lagi na kanang musod kag politika, labi nating imbitaron ka kay mudagan kag eleksyon, imo san nya banaon imo kagalingon kaagwanta ba ka sa intriga. Kay og naa kay isyu padakon, og wa kay isyu himuan. O na kini Sara Duterte para madaot gyud, ila gyud himuon mahigala nga unsaon pa ni pagdaot. Kay panalitan katong ubang tawo nga daling mutuod ay makaingon man niya, uy, putong din Vice Presidente, dili maayo mahimong presidente ni kay manglabay maglaptop. Pero muna nga ang atong pangutana, unang-una si Attorney Pua nga mao man kay gilabay, mo reklamo. Wa man. Ikaduha duna unta mga higalay CCTV or video baka nakakuha video or picture pala dunay ebidensya. Wa man.
O doon na ba kay empleyado sa DepEd nga naa nagtrabaho ng opisinaha nga makaingon nga diha siya panahon mahigalas paglabay. Aron nga dunay saksi, dunay witness, nga dunay personal knowledge ni ining maong pasangil. Kay kung wala gani na, butang-butang ra ka ng tanan. Straight to the point. Kung wala gani na, wala. Gihimo-himo ra ka ng istorya, ha? Ha? Mao gani mahitabo. Gihimo-himo ang istorya para madaot, ha? Para nga di na ganahan mga tao, kay medyos pagkakaroon na ba kusog mangyod kini si Vice President Sara Duterte. Straight to the point. So makatandog sa mga tao na labi pa ang masa mahigala, emosyonal maning masa, limang kag manglabay kag laptop. Pero pag susi nga, butang-butang naman na ni. Kana mga tao mahigala di po na madali nimo og mislead. Mo na nga kung mas mayo, di na lagi ka maghimo-himo og istorya day. Kaya maghimo-himo kag istorya mo, research sa ba mga tao, mga sukitig paminaw. Straight to the point. Kining istoryaha nga mga labay kag laptop, maura ning istoryaha mga kagalaan sa si Sara. Medyo hinay kuno sa academics niya dito sa San Sebastian College. Maura ng istoryahan nga naman. Ug mo istorya ka gani nga hinay sa academic, ang paistoryahon nimo ang iyang professor or ang iyang classmate nga diha gyud nay personal knowledge mahitungod niya. Ug ang mo istorya mahigala katos Madriaga nga wa man sa mag-abot gani sa eskwelahan. Makaingon ka wa, mugna raning istoryaha. Kaya kinahanglan man ta mahigala nga ligon ba ang atong basihanan nga mutuo ta. Doon na say ligon nga basis, doon na sa ebidensya. Nga naman makaingon makang hinay sa academics. Dito ba ka ang panahon na classmate mo? Di man. So, layo kayo sa tinuod. Maura po ni mga higala mo yun. Nang labay laptop, nakakita ba kang nang labay laptop? Kung sa manay ka dito sa DepEd. Bisag janitor lang sa DepEd ay. Bisag janitor lang musulti nga, janitor ko sa DepEd itong panahon na, o niya, ako itighinlo ng ilang mitinganan. Niya, dito ko, samtang nag-map ko dito, nakakita ko nga nang labay si Sara Duterte og laptop. Kanang nga na ba, duol ba? Kay muta naman tag credibility pod ni anang maong witness. So karon wa gyud zero gyud mga kagalaan. So kay zero man, wa may picture, why CCTV, why video, why reklamo mahigalang attorney Puwa. In fact, attorney Puwa, usa pa magani sa iyang abogado karon, why nakasaksi, why witness mga kagalaan. Masabot na to nga kining tanan pulos ra mga butang-butang. Straight to the point. Butang-butang. Unya, gawas ana, si Vice President Sara Duterte may galang itubag yun. Asa man to iyang tubag names atong balikan nga iyang tubag. Kay pangunta naman kani. Sige, sugod ko no. Apil pangutana dong. Laptop ang isang empleyado mo, ma'am. Sige. Ng laptop ang isang empleyado mo, ma'am, na si Attorney Powa. Do you want to react to that particular statement or narrative? Actually, sa totoo lang, masyado na siyang basura ba na gossip na hindi na siya dapat pinapansin. Pero dahil tinanong mo, sagutin ko na lang, never in the history sa aking trabaho ako nagtapon ng laptop sa isang colleague or sa isang empleyado or sa isang abogado. Okay, pause. Pause, okay. Nanay, tubag, Sara. Never in the history nga ng labay sa laptop. Mo na direct from the horse's mouth. Wa sa mga labay laptop. Gawas may gala nga, so parang to paminawa, Sara, ha? Ang mga ebidensya ba usa atong gihagpat mga kagalaan, imposible mang manglabay kag laptop ni store. Nya mo gilabay abogado. Nya wa gyud mo reklamong abogado. Kanang abogado mga kagalaan di pay unsaha nga abogado ta. Natay daghan ka adtuan trabaho. Oy, wa na kauyon nimo trabahoan nimo day. Wa na ka kauyon ako imo kung gilabay di mo ko kinahanglang labayog laptop. Sultihin lang ko kung wa na kay salig nako. Wa man ko okay man ko. Nya labi na kining kaliber ining attorney Puwa mahigala nga mantigo man sa trial ni. So kung kana nga klase sa butang-butang ang imong himuong istorya, medyo kuan kayo. Kada na ang lapsaw nga istorya, lapsaw nga hinimo-himo. Straight to the point. Lisod mga higalang matuuhan. Kisala may mutuo anay nana, ha? Kisala may mutuo. Pila may sweldo da ekunohay ni Attorney Puwa ng DepEd. Nga di yung kamubiya ng DepEd o panalita gilabay ka ng mga nag-laptop. Abogado man ka. Makatrabaho man kag bisag asa ka ibutang mabuhi man ka.
Mao man ni bintahan ning abogado ka kay bisag asas Pilipinas. Ang imong lisensya sa pagkabogado mao gigahapon na. O mga kag Mindanao, pauli ka dito sa taga-asa ka dito. Ang imong lisensya maka-appear ka magkorte dito. Bisag asas Pilipinas. So, imposible nga ang usa ka abogado ilabayon og laptop nga di mo kiha. Ikaduha, nga dili mo hawa sa pwesto. So para nako mahigala ka ng istoryaha, mahibaw-an mo klaro nga usa ka matang sa butang-butang. Pero gipangutana man Sara, ingon sa di naman tanang ko na kunon kay basura man ang isyuha pero nangutana man ka, ako lang tubagon. So mo nang gitubag mahigalan Sara, rewind ko no gamay dong. Yeah, sige ko no, rewind gamay niya atong i-play. Unang-una, sa empleyado o sa isang abogado. Dahil unang-una, wala naman atang, pag nagtapon ka ng laptop or nagtapon ka ng cellphone, wala siyang benefit sa iyo. And syempre wala siyang benefit sa tatamaan ng laptop or cellphone. Pangalawa, Okay, di posa ako- dong, posa. So gitubag na Sara. Ha? Iyang gitubag bisag basura na kana. Rewind na ko dong katong pagsugod sa pangutana gidong. Basura na kana nga mong isyu kisa pa may patuuhon pero gitubag lagi niya kay gipangutana man siya. Sige, ibalik gamay ha katuto ang pangutana dong. Okay, sige. Ipunan mo daw ng laptop ang isang empleyado mo, ma'am, na si Attorney Powa. Do you want to react to that particular Oh, smiling pa statement or mga narrative? presidente, vice presidente. Actually, sa totoo lang, masyado na siyang basura ba na gossip na hindi na din siya dapat pinapansin. Pero dahil tinanong mo, sagutin ko na lang, never in the history sa aking trabaho ako nagtapon ng laptop sa isang colleague or sa isang empleyado or sa isang abogado. Dahil unang-una, wala naman atang, pag nagtapon ka ng laptop or nagtapon ka ng cellphone, wala siyang benefit sa iyo. And syempre wala siyang benefit sa tatamaan ng laptop or cellphone. Okay, boss. Pangalawa, boss, hindi ako gumagamit. Posa. Na, ngano akong gitags-tagsan posa dong Gerald. Aron nga hagpaton tagi ba? Pisa-pisahon ta ning iyang pamahayag. So natubag ni Sara ang ilang butang-butang nga wa siya manglabay og laptop. Never in the history nga nanglabay sa laptop. Never. Wa siya manglabay sa kulig, wa siya manglabay sa kauban, wa siya manglabay og empleyado, labaw nga wa siya manglabay og abogado. Mo ni iyang giingon ni Vice President Sara Duterte. So, natubag na. Pero ang mga nanaway ni Sara nakakita na pud og laing saway daykin. Kaya na may sumpay ni Sara to nga, wa man tay benepisyo makuha man labay ta. Ikaduha, na-mention ni Sara nga, di man ta ka mao gani anang laptop. Ngadto na po sa nikuha na po, di mo hutan og ganang ikasaway. Ha? Si primero, nagmugna og istorya, nganong mugna-mugna man, tungkol kay balikon ako, fabricated yung istorya, mugna-mugna ang istorya tungkol kay why ebidensya. Why CCTV, why video, why picture, why testimonya. Mismo sa Attorney Puwa nga maoy gilabay ko no, wa man moingon nga gilabay ko. So sa laktod, wa gyud kwintang istorya ha. Pero kay gipangutana man si Sara, mitubag Sara. Pagtubag na natubag na. Nangita na pud sila mahigalag asa na pud manaway ni store, ha? Di gyud kahutdan mo na yung gingon day. Di gyud kahutdan og kasaway. Kaya ang sumpay na po na dito man sila ni kuha na po og kuan. Dito na po sa nakuha og pagsaway. Na natubag naman ang ilang pasangil, dito na po sa nisuway og himo og istorya sa sunod. Nga sunod sa iyang tubag. Ato i-explain mga kagalaan ha. Para maklaro tani. Okay, sige dong Gerald. Proceedong. Wala siyang benefit sa iyo. And syempre wala siyang benefit sa tatamaan ng
laptop or cellphone. Pangalawa, hindi ako gumagamit ng laptop kasi hindi ako marunong gumamit ng computer. Sa lahat ng mga documents, nire-rely ko lang yan sa kasamahan sa books nila. Minsan nagpagamit ako ng laptop, gamit ko yon pag may Zoom meeting kasi para maganda yung image, para maganda yung image sa Zoom meeting, laptop ang ginagamit ko, hindi cellphone. Sunod ay yung laptop ko, personal ko siya na laptop, binili ko siya, mahal siya, and hindi ko siya itatapon basta-basta. Nasisira siya at magastos bumili ng bagong laptop. Kasi tinatanong nyo bakit private yung laptop ko, hindi ma-afford ng gobyerno yung gusto ko na laptop. So nagpabili ako ng laptop, sabi ng mga tao sa gobyerno hindi daw nila ma-afford yung laptop ko. Pinapun Okay. Sa atong tiwasag hisgot ha. Kay human natubag na ni natubag ni Sara. Katong pagpanlabay laptop mo to main nga pasangil. Pagtubag niya, nakakita na po sa naglain mahigala nga isaway. Atong sundan mahigala ang may tungod sa laptop. Uman lamang sa pipila ka mga pahinomdom. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Okay, atong balikan mahiga tunduga mga isgutanan rong butaga. Human natubag ng Sara. Nya dili tinuod kadtong pagpanglabay og laptop. So naklaro na kana. Ato nang gidiscuss mahigala nga wa gyud basura kana nga maong isyu. So sa tubag ni Sara mahigala didton pa sa nangita ano pud og laing kasaway day. Kay niingon man Sara nga dili ko kamaoan ng laptop. Pero ang context mga kagalaan og imong timan-an, so di ko di kamao mo gamit og laptop. Diha na po nilang gisaway kay nganon di kamao mo gamit og laptop ni store. Now, ang kadto to ang mga manaway ni Sara ug kadto mahigalang mga nakauyo ni Sara, malaylain ang pagsabot. Ngano man kung kag di kamao, ngano na man sa iyang kaguling laptop day. Straight to the point. So ang context siguro ani mao nga dili sa expert sa computer. Daghan man dili expert sa computer pero mantigo ka niya na mga higalang laptop. Kay kananan na imong cellphone mao naman na computer naman na day. Kining ato mahigalang mga iPhone karon gipanggamit mao naman na. Imong gidada. So la mga iPad so gidaldala nimo, no? O kanang laptop. So ingon Sara na aman sa iyang kaugalingong laptop. Sa to pa kamao siya. Kana man sa iyang kaugalingong laptop ni store. Dili man na theory mahigala nga naa sa iyang laptop. Mantigo sa mo gamit og laptop pero dili sa expert. Mao siguro iyang but ipasabot ani inday asos ni dako kayo mahigalang istorya. Oy nga ano di ka mao mo gamit og laptop. Daghan man mga higala nga kamao mo gamit og laptop, kamao mo type, kamao mahigalang mo kwadro, dili swito sa tanan nga mga functionalities nga naa diha. Namay daghan na day. Parihara po na magana kay sakyanan, makamao ka kay na makaimong kaugalingong sakyanan, pero di ka kamao mo kuri-kuri sa mga makina. Ang imo iguro ka kamao mo drive. Pero di ka kamao mang kuri-kuri diha, mag-ilis og tubig ni store, di ka kamao kinamauhan ang dapita, pero kamao ka mo drive. Di man po kinahanglan gyud ndekin nga expert gyud ka na po'y gamit ng mga IT kung imong expert gyud ka na tanan. Kuna nga kini tubag man ni Sara sunod na pod pangutana ani kadto na pod dapita pangutan-on pero wag sige kag sunod sa issue day. Iya na lang ididman ang ubang issue siguro kay total kini ni ang wa na may mga hinungdan ning uban ni store. Contest ko na sa BBM og Sara og ginamit laptop. Ang swito gini mga laptop ron kini mga batanon o kana mga computer swito kana sila pero kadto mga ginikanan na nila mahigala labi to mga lulo na typewriter pa kanadto dili na kana sa ganahan ng laptop day. Pero tan-aw nako kini Sara na bugado na mahigala di ka mo gamit.
Kining iya makigalan kana bang wala niya pasubrae ba? Kana bang humble ba lang nga pagkaistorya nga di ta ka mao ana. Pero na masayang kaugaling laptop. Imposible man na mahigalan na kay mo kaugaling laptop kundi ka kamao. Straight to the point. Paliharan ang nakay sakinan maantigo ka kay ikaw man maoy nagamit anang imong sakinan. Straight to the point. So kini wa mo pasabot daghan man laminaw to karon nga kamao mo laptop dili expert o dili suito sa tanan mahigalang functionalities diha. Straight to the Di point. man po kinahanglan nga ma-leader ka nga perti mo ka expert yun in the kins computer. Wa na gamit mga computer engineers ana, wa na gamit mga IT anang kalakiha. Ang importante sa leader, dili ka expert sa tanang butang diha, technical expert yung ka. Ang importante nga kamao ka nga mo guide sa mga tao, kamao ka mo push the right button. Straight to the point. Kinahanglan ta ani kini lisod man ko ana, kinahanglan tag IT dai, makayal tag IT. O nga may suito ani. Di man mo tay monopoly of knowledge. Wala man tay monopoly of knowledge. So, naay uban mahigalap, ibutan ta karon. Ari ka sa medicine nga aspect, dili maka suito sa medicine. Mayon ka mahayal tag doktor. Nga mo ito patan-awon aning butanga. Engineering nga mga aspect, maghayal tag engineer. Na may mga computer engineers, may itong pa kuno ani. Inanalan ni store, not necessarily nga pertigin mo situha sa tanan, o ka na mga higalang computer perti situha gini mo, wa na trabahong computer engineers anang kalakiha og imo naging kuhaon tanan knowledge ana. Hasta mga IT, mga sugid di paminaw. So ang importante nga makagaid ka na ang mga higala mga i-encode din og uban pa bisan gani kanang leader ka di na magkinahanglan ikaw gyud mangunay paghimog PowerPoint in dakin. Di na magkinahanglan. Leader ka na kay presentation panalitan mo, mamalihog lang ka sa mong staff. Di magkinahanglan ikaw gyud mo mangunay diha. Ang imo ang concept lang mao ni atong presentation, mao ni mo na ana pangitay ko kani nga picture, mao ni mo na. Pero dili ka suito ana inday. It doesn't mean nga suito ka din napita mga sugid dig paminaw. Bisan ako bitaw dili ang mga higala kamaw ko mo himog laptop, nagukoy kulom, nagukoy pleading himuon. Submit tag kulom kada Huwebes mga higala para mo gawas ang kabirnes. Mantigo ta pero expertise mga higala ana. Pag naay gamay ka kulian sa laptop, manawag tag technician, tabangi ko ridong. Palihog dong unsa ning kuana hitabo Mo na itong buhaton ni store. So, tan-aw nako naa si Sara anak nga level. Ang uban lang ilalagay gipadako pag maayo magade, kamo mo gamit og laptop. So nahimong issue. Kanang leader ka, labi na mga presidente ka, di naman nga ikaw gimamuhimo sa mga presentation aday. Hatag ka concept, mao ni atong gustong presentation ana. Wa na gamit ng tighimo og PowerPoint anang kalakiha imong pakyawon pud tanan. So ato lang nang giagi kato katawa mga higala pero mao na kamatuoran nga si Sara Duterte di po niya tubagon ni mga higala iya po siguro tubag-tubagon na panagsaday kay di po nimo tubagon sama ining laptop kanang labay laptop delikado man og uban matuon lang po kadugayan. So mo na nga iya ning gitubag mahigala ato sa nang gidiscuss kay lisod man kay di ato diskusyon mga kagalaan nga mao man ni talk of the town. Kay laliman kanang nang labay laptop kung tinuod man gali pero man akong giingon di man mo haom sa ebidensya. So kini mga kagalaan pulos sa mga mugna-mugna lang, himo-himog istorya para pagdaot sa imahin mga higala sa Vice Presidente. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. O kunya sa pikas nga bahin mga kagalaan, si Rodante Marcolita day tuod og si Ping Lacson medyo nagkalantugi ni mga higala. Unya kini pong kang Governor Pam Balicuatro gipasanginlan siya nga nag-influence sa mga congressmen. Gipanghimakak ni Governor Pam nga dili na tinuod, nga nag-influence sa mga congressmen labot mga higala sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Kay kuan magud mga kagalaan do na may mga istoryang nanggawas nga matod pa mga sukid tig paminaw si doon ako ng mga congressman sa Sugbo nga gitawgan ni Governor Pam nga pabutaron mga higala sa impeachment ni Vice President Sara Duterte day. Straight to the point. So ilang gipintalan og mahigala si Governor Pam nga ni balitok na sa pikas. So pangutanan ni balin na banigwa pa.
mi tingog mas Governor Pam karon nga kining pasangil, kining butang-butang di ni tinuod. So mao ni ang iyang giingon mga kagalaan kay kinahanglan masad sa mutingog dani mga higala matag karon og unya. Kay lisod man og ang mga tao mga higala di masayod unsa gyud ang kamatuoran kay daghan maging mga tao sad nya maghimo-himo dahil istorya mga sugid ti paminaw labi na ting politika mga sugid ti paminaw dauton kagyod. Na mo na giingon do na ba ebidensya wa ba? Kay mahimo man kang dauton diha mga sugid ti paminaw kung pagpandaot ra purely pagpandaot or dunay basihanan. So ang pasangil karong bag-o sagdi na lang to may galang nganong naas Governor Pam diha simpre ang presidente mahigala kanang mga prime ministers si Governor Pam balik 4 isip maoy governor na agin sa man symbolic man na nga ikaw may leader sa Sugbo ikaw yung musugat dito day nagi kay role dito sa ASEAN Summit no kay kita may host unya ang Sugbo may host so kana si Governor Pam balik 4 sila si Cindy Chan importante sila ana napita nganong importante man sila gumikan mga higala kay si Cindy Chan mao may mayor sa Lapu-Lapu. O kini si Governor Pambalik 4 mao po'y governor sa Cebu Province. So kinala nakas sila dito. Inigabot ni BBM, tuwagin sila. Inigabot sa Prime Minister mga higala sa Brunei, naagin sila. Pabi-abi ka ba kay ikaw man mo'y symbolic man na nga ikaw mo'y leader, ikaw mo'y inahan sa Sugbo, ikaw mo'y ni-welcome sa mga bisita. Mausad si Mayor Cindy Chan. So kanato objective lang ni, no? Og kana lang napita mo oy atong basihanan nga uy, tuaman. Naglaman-lumano man sila dito sa mga prime ministers o uban pa. Naglaman-lumano man ni BBM. Laman-lumano man lang Lisa. Mahimo nga kana tungod mga kagalaan kay sila man maoy simbolo sa leader sa Sugbo, inahan sa Sugbo, siya maoy mo abi-abi sa mga bisita. Mao pod si Mayor Cindy Chan. Pero ang sunod niya pasangil mao nga karong Lunes, mao naman mga higala ang voting sa plenary labot sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Si Governor Pambalik 4 gipasanginlan nga kuno nanawag og mga congressmen nga iyang gi-influence para mobutar. Batok ni Sara. Straight to the point. Nitingog si Governor Pam karon sobra na po ng butang-butanga. O kung sa mga kamatuuran, maula gina importante, no? So doon na mahigala statement si Governor Pam, murag nawa na niyang statement mahigala bat doon na mga naka-take o screenshots ani. Hasta po niyang anak mahigala nga si Doktora Nicole Baricuatro Catalan. Doon na po yung statement mga kigalaan. So ako lang yung basahon. Una mahigala si Governor Pam Baricuatro. Ato ipa, kung kuno rin, Rald. Asam ito yung statement, Rald. Kani. Okay, atong basahon na hinay ko nung sakal. Statement on allegations of influencing Cebu congressmen and congresswomen on VP Sara's impeachment. Sa ito pa, usa kini kapamahayag mahitungod sa pasangil nga siya nag-influensya sa mga congressmen o mga congresswomen sa impeachment ni Sara Duterte. Matod pa ni Governor Pam, I categorically deny any involvement in or influence over actions or dialogues aimed at impeaching Vice President Sara. Sa Binisaya, pa ako kanang gipanghimakak nga kategorikal gayod. Dili ka na tinuod. Nga nalambigit siya o nag-influence siya o na-appeal sa doon mga actions o mga dialogo nga nagtinguha pag-impeach ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Akin mo ikuan gini kay si Governor Pam naman ginagsulti, no? So arita mahigala tong klarohon lang gini. So mo ni pamahayag ni Governor Pam ha katong mga namasangil nga si Governor Pam bali 4 iyang gipangtawgan ang mga congressmen nga butaran gyud nga impeach si Sara dili na tinuod matod pang Governor Pam. Mo ni ang iyang statement. Dayon sa I have not participated in such efforts and I do not endorse or pursue any agenda that seeks to remove VP Sara from office. Sabi na saya pa, wala ako mag-apil-apil, wala ako mo-apil og mga tinguha, og wala ako mag-indosar, og wala ako maghimo og bisan unsa nga agenda nga magpalagpot ni Vice Presidente Sara Duterte, ni Vice Presidente Sara
sa iyang opisina. Straight to the point. Matod pa niya, as Governor of Cebu and public servant in the executive branch, isip gobernador sa Sugbo o isip sulugoon mahigala sa publiko, dito sa executive branch, my responsibilities are to lead development for Cebu, uphold the law, and promote good governance, not to meddle in legislative process. Straight to the Sabi ni point. saya pa isip gobernador sa Sugbo o usa ka public servant, usa ka sulugoon sa publiko sa executive branch, ang akong responsibilidad mao ang pag-lead, ang pagpangu sa kalambuan sa Sugbo, ang pagpa-uphold sa balaod, o ang pag-promote sa maayong panggobyerno. Dili ang pag-apil-apil sa legislative process. Dili pag-apil-apil ang impeachment. Straight to the point. Legislative process man na. So kanay klaro ganing pamahayag ni Governor Pam. Kaya sa mga nangutana og nanawag bas Governor Pam sa mga congressmen nga butarin ninyo nga i-impeach sara dili tinuod. Matod pa ining statement ni Governor Pam Bali 4. Sunod ingon siya, the rumor circulating about my supposed influence is unfounded. Ato kaning pwede ayala sa sige. Ang rumor kuno, ang kining mga huhungihong nga gipalakat mahitungod sa iyang pag-impluwensya, way basihanan, and not reflective of my actions, stance, or commitments. Dili kini reflective, dili kini reflective sa iyang mga binuhatan o sa iyang baruganan o sa iyang mga commitments. My focus remains on advancing Cebu's growth, improving public services, and fostering international collaboration as demonstrated by our recent role in co-hosting the 40th ASEAN Summit. So, muna yung gi-emphasize may gana? My focus remains on advancing Cebu's growth, improving public services, and fostering international collaboration as demonstrated by our recent role in co-hosting the 40th ASEAN Summit. Mao ni ang iyang gisulti mga higala. If any Cebu-based congressman, mato pa niya, if any Cebu-based congressman or congresswomen, believes I have attempted to influence their vote or position, I welcome constructive, transparent discussion. Matod pa niya mga sukintig paminaw. Kung doon na kunoy taga Cebu nga congressman or congresswoman nga nagtuo nga siya mahigala misuway pag-influensya sa ilang boto, akong gi-welcome ang usa ka constructive o transparent nga transparent discussion. Sa Bisaya, transparent discussion day. Kanang paghisgot-hisgot nga makita gyud. Makita nga paghisgot-hisgot. Unya ingon siya, please comment on this post or reach out through official channels so we can address concerns openly and promptly. Let us prioritize credible information, accountability, and the best interests of Cebu and its people. Straight to the point. So, ano kategorikal mahigala kining pamahayag ni Governor Pam Bali 4 mga kaigalaan, may kalambutan ni ining maong sitwasyon mga sukintig paminaw. Ato ning tagaag pagtagad mga higala, pero so mo ni gimakak ni Governor Pam kategorikal ni nga dili tinuod kanang mga pasangil nga nanawag sa mga congressmen aron nga iya mahigalang i-influence. Wala. Unya na pagilaing post si Dr. Nicole, mas grabe-grabe ito iyang post mga kaigalaan kay iya pong doon sa mga explanations, pero dili pa day pari asa atong mga panawagan day basta. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.